Sa temang Transforming Lives, Training God's Messenger for Today's World, kapin 50 ka mga delegado ang giumol alang sa pagpaligon sa natad sa pagministeryo. Ubos sa pagdumala sa kasamtangang ZPM Adventist Layman Services and Industries Director nga si Pastor Carmelito Asoy, gipahigayon ang tulo ka adlaw nga pagbansay ug pag-umol alang sa bag-ong rasa sa mga mensahero. Adunay 55 ka mga bag-ong mensahero gikan sa nagkaraiyang distrito sakop sa Zamboanga Peninsula Mission ang ni-partisipar sa mao nga pagbansay. Daghan sa mga delegado nagpangidaron og 20 hangtod sa 35 anyos tungod kay mao kini ang tumong sa mao nga programa ang pagpadasig sa mga patanunan nga mahimong kabahin ug masangkapan sa pagsangyaw sa maayong balita. Uban kanila mag-major og chiropractor, ang uban nila mag-major sa health approach, ang uban kanila mag-major usab sa mga paghatag og kalambuan silang kaugalingon labi na sa canvassing work. O tanan nga maay nga buluhaton nga sarang makasupport sa Zamboanga Peninsula bisan gani kung walay tawag sa matag distrito alang sa ilang pagtrabaho. Kini nga mga batan-una atong paningkamutan nga kung lig-on man ang mga daan nga mga layko, ato pa na silang giyahan hantod sila may mong hamtong nga magbubuhat dinhi sa atong field nga mga sakto og buotan nga sakop sa atong mga district pastors. Human sa pangabli nga seremonya gisugdan dayon ang mga lektura sama sa evangelism and discipleship, personality development, basic Bible study, the missional purpose of SDA Church, how to conduct Bible study, various location and setting ug uban pa nga mga lektura nga gikinahanglan makatunan sa mga bag-ong mensahero. Tapos sa kada lektura adunay assessment activities. Ang mga magtutudlo nagahimo usab og demonstrasyon o bukas nga forum aron sa pagsiguro nga mas masabtan ang mao nga mga topiko. Ang encouragement di ay nga makahimo ta sa pagtubag, sa pagserbisyo, sa kaluwasan, sa pagsakripisyo sa buhat, mao day ang relationship nimo sa Ginoo. Kung wala kay relationship sa Ginoo, dili ka mamahimo nga dedicated, committed sa work, labi na sa mission field nga mao'y pag-aadtuan sa mga God's messengers. Ang pinaka-importante sa tanan mo ang personal nga relationship sa Ginoo para makahimo ka sa pagsakripisyo, makahimo ka sa pagdaog sa mga hamiling kalag hangtod sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Ang mga lektura nga sa atong mga pangulo, no, magamit gito nato sa pagduso sa maong buluhaton, no, sa pag-approach sa mga Bible study sa mga kaigsuunan o mga higala usahay nga wala sa maong pagtuo, no, pwede nato to magamit sa ilaha madasig, no, isip Adventista magtinabangay ta sa pagduso sa maong buluhaton aron usab makabaton ta sa kinabuhi nga dayon. Sabado sa hapon gihimo ang solemne nga pagpakigsaad sa mga mensahero sa ilang pagdawat sa yugo o responsibilidad isip mga magbubuhat sa Dios. Ang mensahe ni Pastor Clen J. Sahulga, ang ZPM NDR IEL Field Secretary, nagdugang paligon ini mga batan-on apan dedikado nga ihalad ang ilang kinabuhi sa paghimo sa mao nga buluhaton. Tapos niini ni sunod ang signing of commitment ug paghatag sa mga sertipiko sa pag-ila sa kalampusan sa mao nga pagtuon. Mao kini sila gyud ang muhuman sa buhat sa Ginoo diri sa Zamboanga Peninsula Mission. Mahimo silang kaabin ni apay daghan ang ilahang kadasig makatakod nga og mahimo gikan kanila tanang mga kabatan-onan, tanang mga kaigsunan, maidaran, mabatan-on, mga bata moapil sa buhat kay makita man kanila ang ilang kadasig nga kun kining tanan matuman na ang total member involvement, ang buhat sa Ginoo mahimong kusgan, daghan ang mahimong tinun-an, daghan ang mawali, daghan ang maandam, ang katapusan niya na mamauli na kita sa Pinoy-anan sa atong Dios. Usa ka dako nga pribilehiyo nga mahimong kabahin sa buluhaton sa Dios, ang pagdaog nga miling kalag ug pagdala kanila ngadto sa iyang tiilan. Tungod kay baylo niini, ang purong-purong og kinabuhing dayon atong matagamtaman. Kini si kapaglaom ay Kamadel Sumbrana alang sa Mispa Live News and Commentaries.